Hi guys! Welcome to my channel. Charot! Ibitaw, first time na ko buhaton sa akong mga vlog ang prank call. Prank call, capital P. So ang akong pangtawagan karon, naging parte ni sila sa akong kinabuhi. Char! Which is kanang as a friend. Kanang basta mo ni sila akong matawag na ako nga wala na ako gi-expect nga moabot sila sa akong kinabuhi as a friend. Char! Di bitaw walay char ha, so watch and learn sa akong prank call. I hope dili ko nila tukton ani. I hope mabuhi pa ko ani kalibutan. Masupo sila sa akong aso. Watch out guys. Tinitigas sana naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda, ako'y napatanga. So guys, ang akong first i-prank call, naganta mong trivia. Kani siya nga friend ako, almost 4 years na nga friendship diri sa Hong Kong. Same yapon mi taga CDO. Pero kani siya nga friend, sa ngalan nani, mo ni siya nga friend nga kami ra bitaw, kana bitaw feeling bitaw mo nga kanang kamura daw bitaw mag-uban mag-day off, kanang bisan asa na nga bukid or adventure mong nagtuan nga kami lang duha, pero murag isa mi ka batalyon kay grabe kay mi kasaba, grabe mi makapangatawa murag amo tanan lugar, inana mi ka enjoy. Then grabe po ni siya mga saba. Grabe po ni siya. Ang among style ani bisan mga wala mi sa among gadtuan, magsige mig lalis katawa so inana. So I hope dili siya masuko sa kuha. So mao ni siya kung buhato sa iya. Watch out guys. So tawagan na po siya, nanawag na siya. Ay sarang. Day, tabangi ko, day. Maluoy ka, day. Asa ka karon, day? Day. Day, asa ka, day? Naka sa inyo, day. Ani ko, one shy, day, be, please. Ano man? Day, tabangi ko, day. Maluoy ka na ako, day. Nangurog na gid ko diri, day. Tabangi ko, day. Ha? Ano man? Day, naman ko koy. Day, pasaylo ako, day. Naman ko koy kachat, day. Nga Amerikano, day ba? Nakipagkita na ako, day. Chaprang. Day, daing, kay ko na binuon lang. Hindi, day. Wala lang ko na binuon, day. Wala ko na binuon, day. Promise, day. Tabangi ko, day ba? Ha? Mag-chat ikaw, mag-chat. Dili, pamilya sa day. Na ako sa police station karon sa Wanchay, day. Wala ko nagbinuang, day. Kano sa kamutuon ako, day. Sige labi, ibig ko labi. Na ako sa... ano dili ko tuuan, day. Magigiyot na. Iyot. Bullshit ka, day. Oy, wali ka mailad, nimal. Wala ka ako pa. Animal, failed. Failed akong vlog. Day, kuhan ka, day, sa akong vlog, day. Kanang... Dili, pangit pa kayo. Pisti, day. Oy, friend, akong prank, day. Pisti, unsaon man ako ni... Dito na panawag sa kailan mo. Dili, day, ang ako mag-i-prank man ko mga special friend na ako. So, one of my special pistik ka, animal. Kailan ko ni Udaya. Ala, di, usaon ako ni magpangina. Away nada mga kamamords. Oy, wala siya na inad ni man. So, fail na nga akong prank, animal. Ano siya? Ay, katawa, day. Naghubak mo ko da. So, muna to, day, undangan na to ning kuan na tong kabuang kay wala ka na ilan na ako usaon na. Alam na, nagtaon na ba po? Ano ko na ilan? Nagdamay na. Day, usaon din ako, day. Uy, nagdrama. Usaon ako drama, day. Dito na kasawala kailan ni mo. Itay si Emily. Wala ka. Uy, friend, may nga po na to na si Emilia pa. Sinimusan mo to siya. So, dili giday ko pwede ma-artista ani day kanang best actress, dili ko pwede. Para sa mga pati comedy. Bisan og kanang gadrama na ko. Sige na dayo kay manawag ko ako pa ning edit na let's say wala ilan. Bye-bye, day. I miss you, day. Yuck. Ew. Love you, Day. Sige na, bye-bye.